papa oy. Naghinuktok man ni si papa. Unsa ka ang gihuna-hunaan ni? Lalo kayo nagproblema na sad ni ba? Unsa ka iyang problema no? Anong nag-uol man siya? Ay atuon daw nako siya be. Uy pa, ngano man ka pa? Nag-uol lagi ka pa. Unsa man di ay imong problema pa? Nganong nag-uol man ka? Nganong nag-uol man ka pa? Unsa man imong problema pa? Nganong nag-uol man ka? Problema man ko sa kong naong nak. Di unsa ka ko pag-anak sa kong mama? Ngano ka na mo nanay kong naong? Aw paluya sad nimo pa oy. Basin sa lubot ka ni gawas pa. Abti asin mo na kay. Hindi mo ka malaban sa mong papa. Unsa di pagtuon naman ako nak? Utot? Dili tay. Dili